Nagpakita na usab sa talagsaong panaghiusa ang mga mayor sa 44 ka mga lungsod ning lalawigan sa Sugbo dihang ilang gituboy o gipili ang ilang mga bag-ong leader sa League of Municipalities of the Philippines kun LMP Cebu chapter. Walay mikontra kang daan bantayan Mayor San Shimura dihang nagpapili siya isip presidente sa LMP Cebu atol sa ilang eleksyon og General Assembly nga gipahigayon didto sa Seda Hotel Central Block sa IT Park sa Dakbayan sa Sugbo niadtong Biyernes, Hulyo 15. Siya mao'y mihulip ni kanhililuan Mayor Cristina Garcia Frasco nga karon membro na sa gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. isip kalihim sa Department of Tourism. As I've said, Mayor, medyo lisod-lisod ang sapatos nga ato ang sundan kinako-dako. I thank you for the trust and confidence, and I hope we could continue to work hand in hand as we have always been doing, even despite the pandemic, the typhoons, the countless typhoons that we have encountered, but we have been very victorious because of the leadership, of course, of our Governor Gwen Garcia, and our chapter president, now Secretary Frasco. Napili usab si Consolacion Mayor Teresa Aligado isip Vice President for Internal Affairs ug sugod Mayor Munyin Durano Strigan kinsa napili nga Vice President for External Affairs. Samtang lakip sa Executive Committee sila si Barili Mayor Pablo John Garcia IV nga mao'y napili nga Secretary, Alcantara Mayor Fritz Lastimoso kinsa mao'y napili nga Auditor, Bourbon Mayor Noel Dotillos isip Treasurer ug Dalagete Mayor Ronald Alan Sisante nga mao'y napili nga Public Relations Officer. Si Secretary Frasco kinsa mitambong yud sa maong tigom mitugyan ngadto ni Shimura sa gavel sa LMP Cebu lakip na sa mga kopya sa resolusyon, bank statements ug checkbook. Nagpasalamat usab siya sa iyang mga kauban nga mga mayor ug sa gobernador kinsa mipaluyo gayud kaniya niadtong nakalabay nga termino. Kanusa nahiagom ang Sugbo sa daghang mga pagsuway. Di gyud lalim ang atong giagian ni atong sugod sa 2020 no tungod kay nabdan ta sa pandemya unya gitiwasan pagyud ta sa bagyong Odette. So for all local chief executives in Cebu, it really became a huge crisis that had to be resolved, and upon our shoulders rested the lives and livelihoods of our fellow constituents. Lisod kaayo ang atong giatubang apan tungod sa panaghiusa sa mga mayor, ubos sa liderato ni Governor Gwen, no? Kaluoy Ginoo, nakasugakod ta, unya nakapadayon ta o nakabarog ang Sugbo. Ang 8 ka membro sa Board of Directors sa LMP Cebu napili usab nga way miatbang. Sila si Cebu nga Mayor Lionel Bacaltos sa unang distrito, Argao Mayor Alan Cisaldo sa ikaduhang distrito, Balamban Mayor Ace Binghay sa ikatulong distrito, Midilian Mayor Joven Mundigo Jr. sa ikaapat nga distrito, Carmen Mayor Carlo Villamor sa ikalimang distrito, Cordova Mayor Cesar Suwan sa ikaunom nga distrito, Mualboal Mayor Inocentes Cabaron sa ikapitong distrito, ug Tabuelan Mayor Raul Herona. Ang LMP namugna pinasikad sa Section 496 sa Republic Act 7160 kon Local Government Code of 1991. Usa sa ilang mga katungdanan mao ang pagtabang sa national government sa pagpanday og pagpatuman sa mga polisiya og programa nga may kalabutan ang kalungsuran lakip na ang pagpatunhay sa local autonomy ug uban pang mga kaayuhan nga ngayon ipadagayday sa katawhan. Gikatakdang manumpa ang mga bag-ong napiling opisyales sa LMP Cebu at tubangan ni Gobernador Gwen Garcia. Uban sa taho ni Juanes Arong, Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.